Makita sa ultimate star nga si Jennylyn Mercado ang adorable snaps nila ni Baby Dylan, kauban ng yambana nga si Dennis Trillo sa niaging birthday celebration sa ilang anak ni atong Abril 25. Makita sa pictures nga very colorful and very happy ang magtiayon kauban ng ilang anak. Gani, ni komentong actress nga si Andrea Torres nga beautiful mama o beautiful family. Laing kilig love series na usabang ato makitan sa GMA Network diin pagabidahan kini nila ni award-winning actor Dennis Trillo ug award-winning actress nga si Bea Alonzo. Mao kini ang gitawag nga Love Before Sunrise diin ila usab makauban ang pipila ka mga kapuso stars. Samtang sa finale day sa mythical primetime mega serye nga Mga Lihim ni Urduja, nag-away na si Chairman ang magsuong sila si Onyx, Jim o Crystal. Samtang sulob ni Chairman ang mga hiyas ni Urduja, naning kamot ang mga nagsuon nga mapildi gihapon si Chairman. Walay buhi ay sa pagtutok sa finale day sa Mga Lihim ni Urduja pagkahuman sa 24 oras.